May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Kung ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, Urong. Sir Panto. Nga ka, Martin? Bro ka magbay kahadlukan? Kuan, sir. Nanang ni aman ka mo din di. Oo, sama niya eh. Natural. Gusto mo bisita ni mo, Martin. Sir, naabon ni mo si Mayan? Mayong pangutada, Martin. Kumusta na nga akong anak, sir? Anong dilikman mo kuyog na ako o mahibaw ka siyang kahimtang? Oo, sir. Oo, sir. Mukuyog ko. Mayo, dad-in na lang magamit si Mayan. Oo, sir. Pero to asabili ang iyang mga ginamiton. Problema pa ko na. Ay, pero may mga nahibilin siyang sinina. Dinihilabing siguro. Oo, sir. Pero mga daan. Kana, may dada. Usa pa, wa pa sa ilaing pakito niya na. Ako, Martin. Kana, kinahanglang ka doon ang guwapas siya sa akong mga mata. May sinina, wa. Sir. Tara, patuloy! Wagid bay. Ayun lang po sabay. Si Mian. Ipahuway unang imuna-una, bay. Dali, manakatas-taas. Ngano kang nadugay man si Martin? Ay, Mauricio.
Miuli sa ila, nagkuha og mga ilisan aron mahatod niya sa syudad sila si Santos. Agpasod ko siya. Ako na lang, bay. Kuyog lang ta. Sige, kita'y magkuyog. Paulo, kinalang magdanat ang mga armas. Ako sabay. Ang ko. Siguro kang kamao ka nang magamit? Ay, uy. Pangutan as Paulo. Sige, may bansay ba? Sige. Pero karon lang niya, Raji. Dili ko gustong humandi ni sa Isla Maria. May bawaan ko nang mugamit ka nag-armas. Okay ra tingali kong lisensyado. Bisag lisensyado pa. Ang armas nga may lisensya, dili mo gihapon madaa sa gawas. Kung wa kay special order nga pwede nimong madaa sa gawas. Ano naghimo pa man nagpusil kung ingon anang daghang kay kuti-kuti nga alang sa katong gamit? Bili na lang. Kami na lang si Paulo ang mulakaw. Di na pwede pa. Papa, oy. Kaya na siya, dali, kaya na siya maluod. Mingaw man ba? O bitaw. Way suga. Ayaw mo pagkumpiyansa. Ha? Amping kanunay. Dili ta mo diretso. Kinahanglan maniid una kita. Sige, kanaog mo. Sunod mo na ako. Ninduta. Pagkanindot, ano itong gibuhat? Noon sa kadya. Nindot mo kay tanahon pa. Murabag ka nang nasa salida sini ba? Kung may mukalit og rak-rak na to, di na pwede ni kumidya ba ya? Sumpa ko ka diya, oy. Musod ko. Ablihan kong pultahan, ha? Bag-api ko ninyo. Okay, Ninong. Oh, sige pa. Salamat na lang, way kisaw. Way tao. Basig tuwa na. Mibalik na sa villa. Nasugat tanong to. Asa ka siya. Uy, kadaghan ba ning noog din his katre? Usbig iwas preslight, Ninong. Oh, Mga sinina ka na nimian. Nagkatag mo na diha. Ambot lang. Ay, kung ing na nga, nagsukod-sukod anas ni Martin. pagkalunda ko. Ay, pasaboy. Huwag yun siya sense of humor. Sabot pasabotin eh. Usa! Si tatay! Singo ka ni tatay! Tay! Diara ko, tay! Maya! Tay! Tay! Salamat, Maya. Salamat yung taon gaway na hitabo ni mo. Wapa! Sir Servando. Wapay na hitabo. Kay kuwang pa kay mga paningnunon ko. Apadayo ka malaka. Buabot ang tabiha. Mapundok ko ra kamong tanan. Sir Servando. Hilo natin! Huwag ka igapaw sa... Pasaylo ako, sir. Pasaylo? Mangayon ang pasaylo? Human sige buhat mo na ako. Ako mo nag-ilaga ka ng pasok sa mga magit-git ka langob. Ako mo nagpahayahay sa bilya sa lubando. Nagtuog kang nalipay ko. Dili among kagustuhan. Hilang! Utok kang maluin mo. Huwag ka igapaw! Ginuiban mo ako! Huwag ko may numdong nakasawa ko ni mo, sir.
Dago ang imong sa ug bayran mo kana. Bayran sa mga mahal mo. Hutod ko silang tanan! Humang masadayag tang buhaton kanila. Sir Servando! Kardo. Nganong hangtod karon mi alagad ka man gyapon ni tawara Kardo. Sorry kayo, Ricardo. Nagibalibaran ka rin na Azucena. Ako masuko. May katarungan siya. Kardo. Ni araman ay kamo din sa ilawom sa bilya. Layo kay agi-agian na to. Pero dali rak ning lakton sa sekretong agianan. Mauni ang atong giagian atong nanganhi kita. Nahadi-di na sila pagpangita. Lakip kami. Pero way nakahuna-huna nga na yung ko din itay. Ano mo pa ang storya? Apang gano'n nasa sud sa murag silda si Mayan. Kaya masuko si Servando na libre ang magkagawas. Hayop siya. Ika'y niya. Ako ay mabantay niya. Tay, si Paulo. Maluwas nila si Paulo. Naibaw kong kikinapsam nila si Paulo. Nakalingkawas siya. Nangita siya ni mo. Ayaw na paghilakbian. Di ara ko. Ni si tatay mo. Di ikaw pasagdan. Salamat. Salamat na nagmata ka na. Sulaw rasa. Taas ng adlaw bay. Ganuwa mo ko rin mo pagkawa. Gipapahaway ko lang ikaw. Aron may pundong energy. Asa man ka? Si Tatay Martin, niya na ba? Wa pa gid lagi. Gipalargan lang papa ang nagdaas patay mga lawas. Ganuwa mo si Tatay. Ay, maday. Abot, uy. Subay akong ikatubag nga. Kitabiyay ni Adin, he. Si Ninong. Gusto ko makiksulti kang Ninong. Usa ra gidudahan ko. Unsa? Hayan gibisitahan siya kagabi ug hayan mikuyog siya sa iyang bisita. Si Servando. O mga sinugo ni Servando. Hayan nagkuhag ilisan ni Mayan kadtong maong mga tao. Maong nagkatag ang iyang mga sinina. Di na kita mabalaka kay tuan naman si ni Martin. Kana ugwa pa siya patya ni Sir Servando. Dili. Hain ka sila dada. Dili sila slayo. Niara sila dini. Niara sila. Pero kung haing dapita dada, kana ang dakong problema. Balikod ko sa ng pining. Maurag yun ang mga dapita ang akong hinumdumandong. Dito namin ini mga dapitan ang. Pero way anino ni bisan kinsa. Sa kakahuyan, unahan sa lagkaw nga nasunog. Ha? May dapit sa kakahuyan nga ilang pundukanan. Basin og tua. Paulo, si Mayan, nagpaabot siya ni mo. Asa ma. Bay, pagbata.
Bay! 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 Pagmata, bay! Raji, anong gipuka mo ko nimo? Giputol mo akong dam ko! Bay? Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.